Comelec Mandaue City mipagawas na og listahan sa mga common poster areas nga kabutangan sa mga tarpaulins ug campaign materials sa mga kandidato. Mas daghang lugar ang gi-identify nila alang sa eleksyon karong tuiga. Ang report ni Nico Sereno. Karong pipila ka buwan na lang mag-eleksyon na, daghan na mga campaign materials ang gipamutang sa pampublikong lugar ug kadalanan. Bisan gani pipila ka mga kahoy sa Mandaue City gipang tauran ng mga poster sa kandidato. Kining mga punuan kaniadto pa man gidili na gyud nga butangan og campaign materials labi na kadtong ipanglansang pa. Ang Comelec Mandaue City mipagawas na og listahan sa mga common poster areas para sa eleksyon. Kini ang mga lugar nga na-identify na nilang daan kung diin mamahimong kabutangan sa posters sa mga mukandidato. Itandi niya itong miaging eleksyon nga may mga common area sama sa plaza, gym ug hawanan nga gi-identify. Karon nga eleksyon, may gi-identify ng Comelec nga poster area sa tanang 27 ka mga barangay sa Dakbayan. Gipahibaw nila kung asa kini, pinaagi sa ilang post sa social media. Dili siya pwedeng idikit direkta bitaw, for example sa barangay hall. Hindi siya pwede idikit sa barangay hall. Kinahanglan buhatan siya structure na ato ibutang ang ilang posters. Kahoy, di pwede, electrical post, di pwede. Di siya pwede. Naami siya designated. Pasabot sa Comelec, tumong sa pag-identify sa common poster area aron limpyo ang lugar ug dili mapuno sa mga posters. Pinaagi niini, mas dali sab nga mahipos ang mga campaign materials human sa piniliay. Nang hinaut ang Comelec, mutuman ang mga kandidato ug mga supporters ug dili magpataka ug pamutang. Kuha na siya, ma'am, kay as of now, wala pang nagsugod ang ato ang campaign period. So, mura og free pagit sila. Kaya kung nagsugod, pero kung masugod, once magsugod na, basin mo schedule may ana og kuan kanang koplan baklas. Pebrero 11 magsugod ang campaign period sa mga national post samtang Marso 28 sa mga local officials. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.